Matod sa atong tubag sa Salmo, linisa ang akong kasing-kasing o Dios, or limpyuha ang akong kasing-kasing o Dios. Lingiyay mong tupad ing na musugot ka na. Musugot ka nga ang Ginoo mo'y manglimpyo sa imong kasing-kasing. Naong ninyo, ambot lang. Kung ang Ginoo mo'y mulimpyo sa atong kasing-kasing, purting sakita. Ngano man, ang una niyang isulti, biyai ang sala. Wa may laing makahugaw sa atong kasing-kasing or sa atong kalag, ang sala raman. Unya og pabiyaan sa Ginoo nimo ang sala, kaya dili. Giling nga imong tupad ing na okay ra nimo, biyaan nimo tanan gid nimong sala. Sige. Tuan na. Sige, nag-ingon, bitaw no. Ingno nakas Ginoo, ayaw na gyud pamakak, ayaw na gyud pagyaw-yaw. Bisan sa imong hunahuna, ayaw kasuko. Bisan sa imong hunahuna, ayaw na gyud reklamo. Kay nakahibaw kung unsay naa sa imong hunahuna. Hasta nang imong gibati diha, imong gihambin sa imong kasing-kasing, kanang pagdumot, kanang pagpanaway, kahibaw ko anak, kuha anak. Kanang gasigig bugal-bugal nimo, higugma anak. Kanang gasigig daog-daog nimo, pasaylo anak o kapituan-kapito. Sayon ba dili? So di mo musugot nga limpyuhan sa Ginoo inyong kasing-kasing. Sugot dili. Galibog na mga yawanon ay. Mao na ang atong pagdebosyon ni Santo Niño. Usa ka simbolo ka ng bata, simbolo ka na sa malinis o kasing-kasing. Ang bata way pagdumot, ang kanang iyang gibuhat sa gawas, mausad nang iyang gibuhat sa iyang kasing-kasing. Kung ang bata muhilak, gisakitan sa na siya. Kung mukatawa, nalipay na siya. Kita usahay, mukatawa man tabisa gisakitan, pakaron ingnon. No? Laughing in the outside, out the outside, crying in the inside. Kita may makita man, okay ra oy, okay sus, okay ra gyud kayo Father, kami we love you gyud Father. Puno ini lipan, sus kana parias, sige baligyang slat. Ning muarta kay nas tanan ana. Nya gabot ato bangas pare. Oh, musta man mo? Ay sus Father, okay gyud kay mi Father. Naaman ta na. Tig pakaaron ingnon, dili limpyo og kasing-kasing. Mao niya mga tinun-an ni Hesus, ingon-ingon ni Lord, mukuyog minimo bisan asa ka paingon, gibiyaan namo ang among inahan, among amahan, among asawa, among unsa pa na diha lang gipangmian, among mga pangita. Very good. Ingon si Jesus, very good. Pero pagpanakay nila sa sakayan, sa dihang hapit na malunod, nisyagit sila kalisang og ilang gipukaw si Jesus, kay si Jesus natuog raman. Ingon dayon sila, Ginoo, wa baka mabalaka nga hapit naman ta malunod. Unsay pasabot ana? Attachment. Naas ilang kasing-kasing ang attachment to this world. Kana bang nabalaka sila? Unsay mahitabo nila aning kalibutana? Nga unta gitudluan naman sila ni Jesus, ayaw mo kabalaka unsay mahitabo sa inyong lawas. Diba? Kabalak ininyo unsay mahitabo sa inyong kalag. Gabi akong gibalik dito ang lugar diin hapit mahog ang Innova sa unang kadto natong motorcade dito sa may Campaso. Pag-abot na mo dito ang ilang altar diri na skilid sa daan, wa na dito atong likuan. Nako nganong ni ano man mo din hinagsayaw, ingon din sila maglikay lami dito disgrasya Pader. Karon pa sila nakaamgo nga disgrasyahonon gito kay sentro ko gito ana. Di ba ni istorya ko ninyo yesterday nga hapit may mga hog.
Ako dayang gipangita, akong gitagaan sila kung naguba man to yung altar na ama mo'y libre nga kuan ato kanang subsidy nga 5,000 o di ay additional 5,000 para iayo. Pero naayo na gud nila ilang altar, ilang presidente pa din ako gining dawaton ako. Dawatan na kay di biya sayon ang paghimo ng altar-altar. Nako asa man tong bata nga hapit maligsi. Di man to'y bata nga hapit maligsi nga nabunlot sa papa porting hilak. Nilakaw na lang may gahilak ya pong bata murag na trauma siya ba nga gibunlot tingali siya kalit kay siya man to diha nga atubang sa sakyanan abig na kong nadasok yun siya wa man diri pader ingon tong usa sa tora eskina so dito di gyapon siya gapundo sa may duol gyapon atong ilang altar sa una kuyog siyang igsuon og sa iyang papa gamay pang bata mga siguro mga 5 years old 6 years old ba to ana. Ako, kumusta man ka dong? Naog ko dito. Siya, okay raman pader. Nako, wala ka kuyawi. Ingong papa, sus na trauma gina siya pader. Sige na siya gihilak. Nako, asa ganitong tuod nga nakasangit sa kanaganing inoba? Isa na ra pader eh. Among gibutang ag bato. Iba mo kung sa gitas os tuod o sa kadangaw. O sa kadangaw ang tuod mura kadako sa akong bagtak o bagtak sa tao ligon hinoon siya siya taas man unta na pader pagkaigo ang nag-una sa inoba nabalik kay laya pagyod nya pagkabali motong nalahos ang inoba nalumping gani ng tumoy ang ligid nakaigo pagid ato ang gasunod nga ligid ang una nilapas pagyod ang ligid ni latay ba motong naupos-upos gid siya na murabag nakagod ba kay kanang kuan man kanang laya man pero nitukod siya dito sa ilaw pagsaylos ligid sa unahan nagbitay na ang dong sa pangpang ako asa ganitong kuan siya mao ni pud paglingon pangpang naman siya gabitay na biya to ang dong pud kikita ka to nga wa na man gani mi muduot ato nga dihas atubangan dira mo miskilid di ana kay wa naman na, kimba naman ako. Gabitay na gito. Gabitay na. Kanina lang yung tuod mo ay nakaali sa, nakapugong sa sakyanan. Unya, wa kabot usa kadangaw. Ako kung gihapuhap nako, salamat tuod. Patay na ka, pero giluwas nimo ang kinabuhi sa pari o ang kinabuhi sa kuyog nako nga mga 7 ka buok nakuwap ading tuura nga patay na mubo pagyud kaayo dali ra gyud kaing lakangan ana way siguro patay nako gitan-aw na mo ubos pagkalawom kimba ambot kapila ka mo balitok ang sakyanan og nalahos pa to ana ba no nya diha dayon ko nakaamgo Lord nag-uban gid ay ka gigamit ra nimo ang patayng tuod gabuk pagyud aron sapnayon ang bugat kaing sakyanan nga di malahos og kahog nagbitay na ang duha ka ligid ngadto padong naspangpang mao na ang Ginoo katawanan pa jud kayto kay wa man to mainggansa wa man to maana ang handbrake paghunong na pagkuto mura nagniratol og gamay akong hunahuna mura na magaumbaw gyud pangpang kay wa na may kuan naalihan lang atong ilang prop sa ilang altar gidaro man ngadto sa kaning inoba pagkadaro mao didto sa unahan nya ang ila pag yung Santo Niño diha pagis ilawom sa inoba wa jud kunoy tatsa pagkuha nila ang katong image Santo Niño ang suga nabuak ang usa pero ang Santo Niño wa kunoy tatsa dito nila gikuha sa ilawom nya nadasok di na ali to diha sa atubangan di na ko makita nga kimba pero kung nahuna lawom na gini mo to pagkahuna-huna nako nga niomot ingon ako akong giana ang handbrake kay para og di na lang gyud mulihok lang gyud ba nako may nakig mulihok ning usa mo gini ako pag katapusan na naog ako na lang usa dito sige lang padir ka naog na diha nako bitaw no manaog ko dire kay matiwas pa lang ni magkuyog kami ra gyud duha ani nga tos ubos ug pag naog nako kay nigaan naman ang loyo kay nanaog naman tong mga unom ka tawo diri sa loyo ug nigaan pa to nya ni ana
Akong usam kuyog ko ngadto sa kyanan. Wa gyapon mo ana. Mao na ang Ginoo. No. Pero wasay siguro ron inigdagan ako ngadto moadto ba kurog saot sa malabuyok. Pasig mabangga na gyud. Ana. Unsa may importante di ay nakahibaw tang mutuos Ginoo. Mo na ingos Kristo. Ningon siya diri. Wala ba ningon niya diri. Nganong nalisang man kamo, wala ba kamoy pagsalig, wala ba kamoy pagtuo, nga kuyog ko ninyo, nga ni ako kuyog ninyo, nga nahibaw ko sa tanan, nga nahitabo og mahitabo. Wadi mo mutuo ana, nga bisan ka ng inyong hunahuna o ka ng inyong kasing-kasing, nahibaw-an anako, nga bisan ka ng inyong gibuhat sa tago, nahibaw-an anako, di mo mutuo. Di ka mutuo nga kadang tanan nimong gibuhat maayo og dautan nahibaw-an nako. Muna si David nagbuhat og dautan, iyang nakigdog si atong asawa sa iyang sundao nga si Uriah katus Batseba, namabdos pagyus Batseba. Gibuhat to ni David sa tago. Gipatay pagid niya ang bana ni Batseba pinaagi sa iyang tago nga suwat. Nga iyang gi-instructan ang katong iyang commander nga kini si Uriah ibutang nis atubangan hain ang ligon kaayo ang kaaway unya kung naana siya sa atubangan bihain ninyo aron mamatay. Namatay sad gyud si Uriah. Why nakasabot ato nganong namatay si Uriah, pero ang naaso nahuna ni David ipapatay ko ni Uriah kay mabdos na niyang asawa niya naibog kay ko siyang asawa aron mabiyuda ni ako na ning mapangasawa. Ingon anak kamaro ang gibuhat ni David. Mo na ang imagery nga gihimo sa propeta na ingon siya dunay kabus nga usa ra gyud kabuok karnero nga pinangga kay niya nga bay idugon niya higda nya di asay dato nga daghan kay mga hayop nahitabo nga ang dato na ay bisita di siya muihaw bisag usas iyang daghan kay hayop kadtong bugtong karniro sa iyang silingan nga kabos ang iyang gipugos pagkuha o giihaw. Ningos David, patyon ginin tawhana. Ingon dayon ang kaning kuan propeta, ikaw na mahal nga hari, kadaghan imong asawa. Nganong imo pag itong giilog ang bugtong asawa sa imong kabos nga sundao. Nagtuo ka nga ang imong gibuhat sa tago, wa mahibaw is Ginoo. Mao na kaning imong mga asawa, makigdug ani imong silingan sa adlaw dako diha sa imong atubangan og imong kabanay or imong anak kay dagham siya anak mo himog dautan nganha nimo og katus Absalom mautoy ni kontra ni David si Absalom hasta iyang mga asawa gikuha ni Absalom katong iyang anak maguwang man tingali to ni Solomon kay kani si Solomon ikaduha maning anak niya ni Batseba. Ingon ana ang Ginoo kahibaw siya apan si David limpyo magkasing-kasing nahibaw sad si David nga ang Ginoo mo pasaylo nihilak si David og niingon siya nakasaha ko giangkon niya iyang sa nakasaha ko kita gud usahay di man sad ta mo angkon sa tong saha no gilinga imong tupad ina pirmi jud kang mo angkon og saha gikan no ingna oy depensa to the max no ngigagod niya ako na isadan ako isadan nga siya may naglibak nako nya ako nasuko ko ug di pa ko upas siya maglibak nako di ta ko masuko nya ako na nooro isadan ana kusog kita ana pero ang gibuhat ni David wa nay daghang rason-rason nakasa kos Ginoo ingon dayon si Nathan gipasaylo na ka dili ka niya patyon pasabot dili na ka maimperno apan kanang imong anak maoy mamatay. Porting hilak ni David kaluoy sa bata mo'y naigo sa akong sala. Yang nganong ipapatay mas Ginoo ang bata, wa may sa ang bata. Okay ra, patyon. Pero namatay lagi ang way sa tungod sa imong sala. Pareho nato karon kanang nagsigig corruption, siging corruption. Kinsa may nangamatay ang mga pobre nga wa nay hapit kaon, wa nay ikapa-ospital kay gikurakot sa mga taong nagkupot anang maong budget. Di ba?
Da. Kanang kasuko ni Putin o ni Zelensky, kasuko sa mga Israeli nga mga leaders o sa Hamas, kanang ilang kasuko, nagsigi sila gubat. Wa sila mga matay, wa mamatay si Putin, wa mamatay si Zelensky, pero na linibuan na ang nangamatay sa mga taong inosente. Ingon ana ang iresulta sa atong sala. Kung magsigi tagpakasa, usahay dili ta mamatay, usahay mo asenso pa ta, pero daghan ang mga inosenteng nangamatay. Kana day mga drug lords, siging baligya anang drogas, siging baligya anang drogas, wa silang mga matay, pero pila ka buok mga batanon nga namatay, lawas og kaugmaon kay nangatuyok ng utok. Di ba? Luoy kayo mo to si David, nihigda sa yuta tulo ka adlaw nga way kaon og nagsulob og sako og nagbulibod og abo. Purti ginyang guula nganong nahimo kong instrumento sa kalaglagan sa mga inosente. Ingon ana ang sala. Mao na ang sugo sa Ginoo, mo'y mo purify nato. Mao na pamalit mog slat. Ngano man sugo nis Ginoo. Bitaw. Sugo kinis Ginoo aron ma-detach ta aning atong kwarta. Ako niingon ko ninyo nga pamalit mog slat kay basig hapit nako tapusas Ginoo kay hapit ko madisgrasya. Pero nakaingon sad ko nga ang ako sang hapit pagkadisgrasya nakatandog sa tingali sa ko ano mga namalit kay ni dako-dako mga atong halin. Gianugunan sa tingali sila no. So ang atong SBF dag niabot nag 8,748 atong halin na apay 51,252 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Ang atong special slot mo'y dako-dako halin kay karon naman ning Pebrero kutob sa 3 na halinan tag na karon og 8,436 ka slots na apay 16,564 slots nga available tag 100 pesos per slot rani nya naatay 50 slot challenge nga tag 5,000 pesos per challenge. Ang nadawat nato atong niaging adlaw 5 raman to karon niabot nag 41 ka 50 slot challenge. So di ba pakpak. Salamat kayo kay naka-feel day mo nga hapit na mawa inyong pare. So, tuod na lang kayo nakaali. Pero, relax ra gyud ko mga igsoon. Although, human as we are, kulba baya. Pag sige na ko, ari na ko, dito, relax ra gyud kay ko. Wa gyud ko igibati. Kay para na ko, mamatay, patay. Pero sa diri na ko, sige na ko kwenta-kwenta. Hasta no, tuod, sus. Mag-anaay na tong sakyanan. Unsa kay unang mahitabo no? Malagpot rin di sa kong loyo, si Daymarga mo'y unang malagpot, niya mosunod si Nara, si Las Lobelia, niya mga banda, mi ato mga kamanggahan, mga kabulihan, mga bali among lawas, magbulit na misdugo, niya ugkato na mi dito, di na madayon ang motorcade, di na madayon ang pista sa Santo Niño dinis atong parokya, niya manios dayon nga tungod tingali ni sa sala aning paria, maoning kana ganing naamong ang mga inosente kay kaning paria buangon kay nista na bisag unsa na lang tingali konklusyon no nya imbis magpista ta nindot kay atong preparasyon kay naatay sinulog sa mga kapilya nga nindot kaayog di apay sinulog sa barangay nga nindot kaayog preparasyon na gyud nanatay props diha na perti na gyud preparar magvigil mo og 8 ka buok patay ang usa ana nganlag Father Siano. Di ba? Pero gitukuran ras Ginoo ni Santo Niño og tuod nga usa ka dangaw gambok pagyud kay laya pero naalsa niya og naprotektahan ang Ginoo. Ang kamot sa Ginoo mo'y nagkupot ato. Dili na to ordinaryong panghitabo. Pakpakan nato si Santo Niño. Salamat kay. Na og mamalit mo aning slot nga atong gibaligya parang Santo Niño, wan agyud mo isa. Kamao naman mong mubasol, limpyo na inyong kasing-kasing.
Na ini-text na ako karon, Father, dugay na kaiming minyo, pero nag-civil married rami. Karon, Father, ang nahitabo sa sige namong paminaw nimo, 76 na among edad. Karon pa mi nagpakasal. Kay di nat konsensya mi sa imong gisulti nga ang way kasal di ay sala gyud. Dugay hapit na mi mga matay, karon pa mi nagpakasal. Giila na ginamo ang sakramentos kasal sa simbahan, mao gid ay makapalangit. Nakoy congratulations sa dili pa ginamao, Pader, na ay dugay na kay nakong gibungulan nga tao kay dako kay utang rin namo. Kami pagyud maoy gidaog-daog, kami pagyud maoy gibungulan, kami pagyud gisigihag daot. Pero karon, Pader, gipasaylo na mo ang iyang utang ug ningadto gyud ko niya kaupat, Pader, nakig-uli gyud ko niya ug nagkauli na mi karon, nagtingganay na mi. Kay iya sa kudong gipaminaw nga sikog ingon, ayaw gyud mo pakigbungol anang inyong isig katao, higugma agid ng kaaway. Ako din gitiksan, wow, congratulations sa imong gibuhat, pwede na kang mamatay. Manindog na tayo.